Hello mga higala, welcome to my vlog. Dito po na sila Friday. Ala ka! Uy, ginoo ko kadapaw ani oh. Dapaw kay ni. Ay, ayun lang tayo ko. Maramag sige na ko ano. Ay hala, tugas na dad. Mura ito gas manggod. Ha? La kanindot ko na ako, nakoy tugas. Wala. Uy, mahalon intaw kay ng tugas no. Ato pa ilang medyo murbi kay. Aw ini ko ay malay kang tugas. Medyo mura pag-awas sa ginhimo. Tugas ngano nga may nahimo. Uy, lawom naman diri dad. Lang de. Oo. Hala, ginoo ko lawom na oy. Asad ang tipo, aw di ara man ang tipo. Hala, lawom na jud dad. Sulawom na di ay diri oy. Mao. Wa kita maligid diri. Ay naay lubi dad oy, lagi tamnan lagi ning joy diri lubi. Bag-o man ni. Ambot, dwarfs bani dali ba atong tan-awon. Hala, pwede ra jud di ari oh. So na ay mga lubi diri. Ni amiron nag service amo ang kabilin, kabilin pa. Tara akong isuon ay nagpandong. Ah, ang tipo. Atuad ay ng tipo di ay. Atuad ay na diha. Buenos Joy. Hay kalibon in taon, kanus apa in tani na ako malimpyo. Asa man ka nga ta? Naay duha ka punuan nga lubi. May Aw. dwarfs na. Dwarf siguro na, wala namang style tingay din dili drops. Agoy na ngatol na jud akong naong. Na mao jud ni ako agyud. Kay mangatol akong naong. Nga nami dako. Hala, na ako'y tugas diri. Hala, ang naitugas be ano kay kanang kuan na kay na. Adunahan, di ani sila agis inday sa tabay. Di ana ra. Ano na apa mang jula ing daan diri. Laoy ka. Ala kadako arin ka uya ka. Magapas nita, umuha ni. Di na ako akang ibit na diha. Dili. Ano pa? Kaibit. Oo, Imo. di ato. Dito man dapita ako ah. Aw, Di ani. ay. Hala, agi ana ki. Naalaki mo agi diri. Langan na imo agi. Gagamay pa kay ni sa una ba. Dili na ilang ng ilik, ilahan na mga. Ini mo na pa ano. Kay kung dili ko ato ni tagalas. Sige sila na ulit. Adi na to ay. Dara man ato. Ano ka damo na? Wa akit matumba no. Ay, diha ba itong mangga pa doon sa una. Oo. Basta diri. Tipo katutugas man gid siguro na dad. Oy, Ano mas losyong di? siya rin ingon di. Nya ingon si Lloyd. Tugas man na. Ano ulit ta? Libon ka. Libon kaayo. Agoy, ginoo ko. Ako ba nung ko ni Jumor. Masuk ko sa ni Jumor ang gawin sa baka. Ya tika na jud ang ayaw kana presyo sa magkuwan. Makon loob. Ako na ipakita nila nga inaani ang ato ah. Kuan ka ta? Mo ra to gitingog-tigom. Sige lang kugli. Diga dili sa imong kwarta kay. Unsaon kani nako pag Dira na. kuha no nga nangita manig bangko sa Amerika. Oo, kato wa. Di man to. Mo to sa bangko ni Shilo nga katong ilang sweldo dito isulod. Ah, Sa iyang trabaho ba? himo sa do. Lagi gipahawanan sa kinenjoy diri. Ha? Ngali. Iyang gipahawanan ato imo si Inday. Sa mo uma si Judy ani bati mo ri pa. Asa ka magbalay? Ana. Aw yani ka di ay. Kay tunga man mi ani si ibit sa kuan. Patag niya tunga sad mi sa bakilid. So diri ko. Adi sa ko di anak duol kayo.
Ari ko di ari. Oh, ato akong kuan awa to ilalusyo o ilam iyam gitong kuan. So diri na lang kukutob mga higala. Basta mauni ako adiring balwarti pa. Sige, bye.